Tungod sa kapait sa kahimtang sa panahon karon, bawal magkasakit. Bawal magkasakit. Mao kanang ang SED Marketing, ang tighimo sa mga SED marketing products. Karon magadalit ka ninyo sa Kasikas sa Panglawas. Kasikas sa Panglawas. Mga igalang isuon, mga adlaw kaninyong tanan ug welcome sa ato ang pagpanaguban na nanapod kining atong pag-uban kaninyo sa paghatag og mga impormasyon kaalam mo kahibalo may tungod sa mas maayong kalawasan gamit ang mga produktong herbal nga tinuod gayud nga napamatudan. Mga produktong ginama sa SED Marketing, ang SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic ug usab ang ato ang SED Cogon Herbal Capsule. Aduna pud kitay haplas igsuon nga makatabang ang SED Liniment Oil ug usab ang ato ang kape, ang SED Panyawan Coffee Mix. Dili po nato kalimtan ang ato ang mga milagrosong klase sa mga sabon, ang SED Celebrity Beauty Soap ug SED Celebrity Kojic Soap. Karong adlaw mga igalang isuon atong pag-isgutan ang mga problema nato sa ato ang pagsaka sa sugar level. Gumikan kay kining atong lawas mga igalang isuon delikado nga makaangkon og mga dinagkong problema sa pagsaka sa sugar level. Kung ikaw aduna kay problema sa pag-angkon sa diabetes, no? Aduna kay taas nga sugar level tungod kini sa duha ka factor ang ginatawag natong type 1 diabetes mellitus, ang ginatawag nato nga inborn na nga problema, o baka ang ginatawag natong type 2 diabetes nga ginakaingon nga lifestyle nga problema. Tungod kay siguro sa batanon pa ka mahilig man ka mo inom og mga soft drinks, no, mahurot og usa ka litro sa kadlaw, o baka dunay problema pud sa pag-angkon o pagkaon kanunay, sa pagkahilig sa pagkaon kanunay sa mga matamison nga mga pagkaon. Delikado igsuon nga motaas ka ng imong sugar level, and mo nang importante nga ato ginang tagaan og pagtagad. Ang atong asukar sa lawas mga igalag igsuon pwedeng pugnan pinagi sa atong hormone nga ginatawag natong insulin. Ang problema mga igalang isuon kung kaning atong lawas mamahimo na siyang insulin resistant, dili na siya mudawat mga igalang isuon sa pagpugong sa ato ang sugar level, diha na dayon mo sampot ang dinagkong problema. Napoy mga gikaingon mga igalang isuon nga kaning uban nga matud pa nga gikan sa pagkatao, no, nanay problema sa ilahang pancreas. It's either dili nagaproduce og insaktong insulin o baka mga igalang isuon tungod kay ang ilaha mismong dugo, no, insulin resistant na, o kumbaga dili na mo tuo sa insulin mo nang adunay pagtaas sa ilahang sugar level. Kabalo ba kay galang isuon nga kung ikaw taas kag sugar level, ang unang maigo niini kanang imo mga kidneys, no, kaning ato mga bato gumikan kay posibleng gubon kana sa taas nga sugar, kay ang trabaho mangud sa atong kidney musala sa tanan natong mga dugo, no. Kaning mga tamis, mga parat, siya may nagasala karon kung ga-overflow ang asukar sa tuang lawas, dili nakapugong si kidney, hinungdan nga posibleng magdaot siya. Hinungdan po higalag isuon nga diha na dayon magsampot ang pagtaas kaayo sa imuhang asukar sa kalawasan. Aron malikayan ang pagtaas sa sugar level, kung ikaw diagnose nga aduna kay pre-diabetes, mas maayo pa nga magtumar ka kanunay sa ato ang SED Panyawan Plus Mangustin. Kini mong atong SED Panyawan Plus Mangustin mga igalang isuon, aduna kini siya gahom sa panyawan nga tanom nga napamatud-an nga adunay mapait nga klase nga sangkap nga tinuod gayud nga makatabang sa pagpaubos sa ato ang asukar sa lawas. Plus inubanan pa kana sa ato ang mangustin nga lamian kaayo ang pagtabang niini gumikan kay ang mga sangkap, mga ingredients, no, mga ginatawag nato nga mga sulod sa ato ang ginatawag nga mangustin, pinaagi sa antioxidant nga kuanan ni properties niini, mutabang kini nga dili madali-dali kadaot kaning atong mga importanteng organo sa atong mga kalawasan, sama pananglitan sa atong pancreas ug usab kaning atong ginatawag natong kidney. Mo nang kung ikaw igsuon adunay pagtaas ang sugar level sa lawas, di man kanunay nga matabangan nakakaroon sa ato ang SED Panyawan Plus Mangustin. Ang kapsula nga dunay gahom sa mangustin, luyang dilaw o usab sa panyawan nga tanom. Pangita lamang sa mga butika igsoon, ginama ka na sa SED Marketing. Inyong nabati ang atong Kasikas sa Panglawas. Hatod ka nato sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Ang tigama o tigapon sa mga nagunang mga SED Marketing products. Sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Cogon Herbal Capsule, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang atong mga SED Celebrity Soap, ang SED Celebrity Kojic Soap, ug SED Celebrity Beauty Soap. Kasikas sa Panglawas. At ang ilang gyapon kini sa sunod nga higayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.